Bisan kung ugma pa ipatuman ang enhanced community quarantine diri sa Dakbayan Sugbo, mga lumulupyo sa nagtrabaho o adunay tuyo sa Cebu City ang aduna pay 5 kaadlaw aron magamit ang enhanced quarantine passes. Adunay live update si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, gitugan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga ang iyang buhatan lang o di ba iyang duly authorized personnel ang maka-issue sa maong Enhanced Community Quarantine kon ECQ Pass. Din ang mo distribute niini ang kapulisan, barangay opisyal, ang iya usab nga mga authorized personnel sa mayor. Sa executive order nga gilawatan ni Labella karong adlaw, ang EO65 may upat ka mga klase sa mga SCQ passes. Ang Green Pass nga alang sa mga residente sa syudad sa Sugbo, dinihatod mismo kini sa mga balay-balay ug gimuon kini sud sa 5 ka adlaw sugod ugma hangtod na sa Abril 1 nga transition period. Usa lang sa matag pamilya ang isyuhan og ECQ Pass. Kung wa pay madawat sa Abril 1, moadto lang sa barangay hall aron mangayo og ECQ Pass. Adunay red passes alang na sa mga government worker ug blue passes alang sa mga nagpuyo gawa sa dakbayan sa Subo o gani din hinanarbaho sa dakbayan sa Subo. Matag usa ang gikinahanglang modusog letter request sa mayor ug may mousab kining i-email ngadto sa ccg.ecqpass@gmail.com. Ang white passes alang sa crisis management pass ug frontliners. Matod sa EO nga exempted ang mga medical practitioner, LGU employees, driver ug personal sa delivery vehicle ug mga cargos, accredited media practitioners, mga mag-uuma, mananagat ug mga tawo nga nanginahanglan og atensyong medikal. Matod sa EO nga di na sila nagkinahanglan og ECQ passes apan kinahanglan magpakita og company ID ug certificate of employment. I have talked to the mayor about it and okay rasad ko na. We'll just let everybody go out of the city of Cebu. Sa laing bahin, uban sa mga sakop sa kasundaluhan sa Central Command, mituyo sa kadalanan sa dakbayan sa Subo sugod pa kagahapon. Uban na ang mga imahin sa Balang Bata, San Jose ug Birhen Maria ug Blessed Sacrament. Isip tubag sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte nga karong simanaha, iyaha ang gideklarar nga National Week of Prayer batok COVID-19. Samtang bagya ako gusab sa ni Mayor Edgardo Labella ang publiko nga mintras nagpaabot pa kita karon sa ECQ Pass, di ka na lang magdala kanunay og sa ilang identification card or ID aron kung sa unsang orasa nga masita sila aduna sila ikapakita nga sila taga dakbayan sa Subo or nagtrabaho sa dakbayan sa Subo. Ug ipaybaw usab ni Mayor Edgardo Labella nga adunay 15 kun 15 ka mga mobile market ang motuyok sa 80 ka mga barangay ilabi na sa bukirang barangay sa dakbayan sa Subo. Kini aron lang makabaligya dito og mga barato nga vegetable, karne ug uban pa aron lang gyud nga malimitahan ang mugawas sa balay ning pagpatuman sa enhanced community quarantine. Bob, Thank you so much, Fem, sa imong report.